ngayong hapon, Mindanao. Adang Lunes, Agosto 28, Tuig 2023. Live, gikan sa Brigada TV Studio, General Santos. Ihatod namo kaninyo ang mga nagunang balita, gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Mga balitang hitutukan sa News Team. Ako si Brigada Dil Bartolaba, o kini ang Brigada Mindanao. Mas palawman pa sa tapusan. Ang usa ka lalaki human misukol sa kapulisan sa gikasang by-bust operation sa Prok 3 Sentro, Barangay Langub, Dakbayan sa Davao. Samtang kapin 3 million pesos nga kantidad sa shabu ang nakumpiska gikan sa suspect. Ibrigada mo, gimaing. Mukabat sa kapin 3 milyones pesos kantidad sa ilegal nga droga ang nakumpiska sa kapulisan gikan sa usa ka alias Dudut sa gikasang drug by bus operation sa mga personahe sa mga police station. Gipahigayon ang mga operasyon sa Prok 3 Sentro, Barangay Langub, ding Dakbayan sa Davao. Dinaktuhan si alias Dudut nga namaligya og ituo ang syabu ngadto sa nagpakaron ingnon nga pusurbayer bukti sa 10 mil ka pesos. Apan sa diyang nakamatikod ang suspect nga police DI ang iyang gikatransaksyon, mibunlot kini sa iyang arma og nagpabuto tumong sa mga pulis og isip depensa. Napugos ang otoridad sa pagbalos. Gisulen pa sa pagdala sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang suspect. Apan gideklara kining dead on arrival sa iyang attending physician nga si Dr. Alisa Gimpata. Na-recover sa crime scene ang usa ka unit sa .30 revolver, basiyo sa bala og tulo ka buhing bala sa amos og duha ka basiyo sa bala sa 9mm pistol. Sa dihang paghiling sa pateng lawas sa suspect, nakuhaan kini og dakong pakete sa gituang syabu nga gibara-baraan nga motimbang sa 190 gramos nga dunay street market value nga 3,040,000 ka pesos. Kini si Brigada Gibmaing, in the heart of changing lives, Brigada News. Patay ang usa ka motorista human malambigit sa vehicular accident alas 8 sa gabi adlaw Sabado sa National Highway Kawas, Alabel, Sarangani Province. Subay sa report sa Alabel Municipal Police Station, ang biktima ang giilang nga si Michael Calpipit, 27 years old, taga Barangay Lunpadido, Malapatan, Sarangani Province. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, una nang may nabanggaan nga babae sa Calpipit samtang gisulayan niya galikay ang pedestrian lane. Aksidente kining nabangga sa usa ka freezer van nga mupadulong unta dinhi sa Dakbayan sa Gensan. Tungod sa kusog nga impact sa pagkabangga, nakaangkon og serious head and body injury ang nasangpit nga motorista. Gidala pa kini sa ospital apan nakabsan gihapon sa kinabuhi tungod sa fatal injuries nga naangkon niini. Samtang ana-ana sa kustodiya sa Alabel MPS ang nalambigit na behikulo. Pito ka panimalay ingon man ang 12 ka stall sa public market sa makilala North Cotabato ang naugdaw human sa nahitabong sunog. Ibrigada mo, Eva Molina. Mukabat sa 33 ka mga pamilya ang nabiktima sa sunog kagahapon sa Kadlawon sa Merkado Publiko sa makilala Cotabato. Sa pakighinabi sa Brigada News FM Kidapawan, ngadto kang FO3 Kim Cruz sa BFP makilala, gikompirma niini nga adunay 7 ka mga balay, 12 ka stalls ug usa ka motor ang naugdaw sa kalayo. Mukabat sa 33 ka mga pamilya ang anaa sa listahan nga apektado sa sunog tungod adunay mga balay nga tagtulo o tagupat ka mga pamilya ang Gapuyo ug ang uban mga borders. Ang mga naisgutan anaa karon sa temporary shelter sa poblasyon makilala Cotabato. Gipaklaro ni FO3 Cruz nga mukabat sa 2 milyones ka pesos ang gibana-bana ang damyo sa sunog nga nagsugod alas 4:40 sa kaadlawon, alas 7:37 sa buntag.
Nasuta nga apil nga nasunog ang kwarta sa mga negosyante. Sumala pa ang kalayo nagikan sa pwesto sa nagpangalang Angelina Salang, particular na sa cooking area. Nagpaymangno si FO3 Cruz ngadto sa publiko nga dili biyaan ang unsamang giluto ug dili pasagdan ang mga butang nga gisaksak sa kuryente susama sa cellphone aron makalikay sa sunog. Report gikan sa Makilala Cotabato, ako si Brigada Eva Buhayan Molina. In the heart of changing lives, Brigada News. Dugang pa ang mga balita sa pagbalik sa Brigada Mindanao. Nakaangkon og second degree burn ang usa ka individual human nasunog ang ginapuy-an sa Coronadal City asa mukabat sa 105,000 pesos ang natalang damyo sa awtoridad. I-Brigada mo, Jed Sebanes Gape. Nagbilin sang 105,000 pesos ha, nga danyos ang natabo naman nga sunog sa isa ka panimalaya sa may Block 1, Casa Subdivision, Barangay Zone 3, Coronadal City. Inaginpayag ni Fire Officer 3, Jake Christian Dumagana, Fire Investigator sa Bureau of Fire Protection Coronadal o kung BFP Coronadal, sang may interview sa 95.7 Brigada News FM Coronadal. Sunog kay Dumagan, totally damage na sabit ka panimalaya nga ginapanagiyahan ni Victorio Marquez, samtang ginarentahan ang kaginaistara naman ni Leopoldo Luntok. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection Coronadal, natabo sunog pa ang sunog udto kahapon. Kun sa diin sunog kay luntok, nagaluto sunog pa inis ang panyaga sa mag-ibuwal ang kalayo. Magluwas sa among panimalaya, partially damaged man ang kaingod sa niya matapos nga nalabot sang kalayo. Kaangod sinigilayo naman nagindala si Leopoldo Luntok sa isa kabalay bulungana matapos nga nakaagom sang first kag second degree burn sa iyang alikod. Sa subong yara na sa maayo ang kondisyon si Leopoldo Luntok, samtang luwas naman ang bata kag asawa sa niya sa natabo nga sunog. Kaangod sinigapadayo naman ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection Coronadal sa posible kabangdanan kaginhalinan sang nasambit nga kalayo. Ini si Brigada Jed Sebanes Gape in the heart of changing lives, Brigada News. Gidagsa karon ang COMELEC sulod sa Magsaysay Park, Davao City, alang sa unang adlaw sa filing of COC sa mga mukandidato sa barangay ug SK Election 2023. I-Brigada mo, Gib Maing. Gidagsa sa mga buot mo kandidato sa Barangay ug Sangguni ang Kabataan Elections 2023 kon BSKE ang buhatan sa Commission on Elections sulod sa Magsaysay Park ning siyudad sa Davao alang sa filing sa Certificate of Candidacy kon COC karong adlaw Agosto 28, 2023. Nagikan kini sa managlaing barangay sa siyudad sa Davao sulod sa unang distrito, ikaduhang distrito ug ikatulong distrito. Sa pakighinabi sa Brigada News Team kang Luther Lumunday, mo kandidato isip barangay kagawad sa Barangay Dalag, Marilog District, Davao City nga kabubuton matod pa niya nga mudagan tungod kini ang hunghong sa katawhan sa ilang lugar. Kabubuton ginahundagan kay mao po yung hunghong sa mga proprietor ug mga katawhan sa barangay. Mudagan isip barangay kagawad kay dati SK chairman mong konya, gusto nila nga padaganon ko nila pala ang kalambuan sa barangay. Mao kay number one, ilabi na sa mga kabatanunan. Samtang makita sa mga kandidato nga iya-iya og dala sa ilang requirements alang sa pag-file og COC, ingon man ang mga supporters nga doon na pa'y dala nga mga banner. Kahibaluan nga daan nang nagpagawas og pahayag ang COMELEC sa mga kandidato sa BSK 2023 nga kumpletohon ang pag-fill up sa ilang COC, ingon man ang mga requirements aron dili magka-problema sa pag-submit ni ini. Dugang nasayran nga ang filing of COC mulungtad hangtod September 2 ning kasamtangang tuig nga abli alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Kini si Brigada Gib Maing in the heart of changing lives, Brigada News. Nagmalampuson og nagmabungahon ang gipahigayon nga Higalaay Civic Military Parade and Float Competition 2023 sa Cagayan de Oro alayon sa kapiestahan ni Senyor San Agustin. I-Brigada mo, JM Salise. Nagmalampuson og nagmalinawon nga gipahigayon ng Higalaay Civic Military Parade and Float Contest 2023 dinhi sa siyudad sa Cagayan de Oro. Kinikabahin na isip core events sa pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Agustin na karong adlaw. Usa ang 102.5 Brigada News FM Cagayan de Oro sa gatusan ka mga partisipante sa Civic Parade uban ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Cagayan de Oro, Misamis Oriental
Oriental Chapter sa pagpanguna ni KBP CDO Miss Or President Ronald Rufin. Highlight usab sa maong event ang Higalaay Festival Float Competition, gani human ang pipila ka oras nga parada gingan lan isip kampyon ang Palawan Pawn Shop ug nadawat niini ang 300,000 pesos cash prize og tropeyo. First place ang Barangay Carmen nga nakadawat og 200,000 pesos cash prize og second place ang G Hydro and Bioenergy Corps nga midawat sa gante nga 100,000 pesos cash og tropeyo. Dako usab ang pagpasalamat sa kagamanang lokal ning syudad na pinanguluhan ni City Mayor Rolando Uy sa katawhan og sa mga kagayanon nga miduyog sa maong kalihukan, ilabi na sa 162 ka contingents sa maong parada. Ang atong civic military parade. Salamat sa akong mga kauban. Apan ang laki ni mahimo, dili na mahimo, kung wala isa ang tanang nagpaliyan at sa mga kakulangan, bisan adunay dagang itat kong rekursos sa dakbayan. Ang anaa kanunay ang ilang pagkamatinatangyo. Gikan sa Cagayan de Oro City, kini si JM Salise, In the Heart of Changing Lives, Brigada News. Dugang pa ang mga balita sa pagbalik sa Brigada Mindanao. Patay ang usa ka lalaki human gipusil sulod mismo sa ilang panimalay sa Zamboanga City. Samtang samdan usab ang usa sa miyembro sa ilahang pamilya. Biktima gikan pa sa Maynila ug may bisita lang matud pa sa iyahang inahan. Ibrigada mo Marco Polo Muta. Nakahandusay, duguan at wala ng buha ang isang 64 na taong gulang na lalaki na si David Tolosa Alyang at naisugot din sa malapit na pagamutan ang kapatid nito na si Nur Tolosa Alyang. 62 anyos ang edad, pawang mga taga Bypass Road, Barangay Lunzuran, Luyahan dito sa lungsod ng Zamboanga matapos tambangin at pagbabarilin ng di pa kilalang suspect sa loob ng mismo nilang tahanan. Lumalabas sa investigasyon ng Police Station 5 Divisoria. Madaling araw pa umano habang nanonood ng telebisyon ang magkapatid at ilang saglit pa dumating ang suspect, lula ng kanyang motorsiklo at pumasok sa loob ng bahay at walang habas na binaril ang mga biktima. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang biktima na si David Alyang dahilan ng pagkamatay nito. Samantala, sugatan naman at naisugot pa sa ospital ang bunso nitong kapatid na si Nur. Samantala, nakita sa crime scene ang 4 na basyo ng bala ng kalibre 45. Dagdag pa sa investigasyon na ang nasawing kapatid na si David ay kauuwi lamang mula sa Maynila para dalawin ang kanyang inang may sakit na kasalukuyan na roon sa isang kwarto ng kanilang bahay. Sa ngayon, nagsasagawa pa rin ng malalimang investigasyon ang PNP Zamboanga at ang Hot Pursuit Operation para sa posibleng kinaroroonan at pagkakakinanlan sa suspect at iba pang motibo ng krimen. Mula dito sa lungsod ng Zamboanga, ito si Brigada Marco Polo Muta, In the Heart of Changing Lives, Brigada News. Kandidata sa barangay Makasandig, nakaangkon o naangkon ang corona sa Miss Cagayan de Oro 2023 Coronation Night alayon sa kapistahan ni Senyor San Agustin. Sa maong pageant, gibu sa mga audience human nag-blackout og halos 30 minutes. Ibrigada mo, Miles Ramos. Miss Cagayan de Oro 2023 is candidate number 12! Gikoronahan na isip Miss Cagayan de Oro 2023 si candidate number 12 nga si Miss Vince Jofra Termis gikan sa barangay Makasandig, samtang nakuha ni Catherine Gipitasio gikan sa barangay Lapasan ang first runner-up. Second runner-up si Hannah Marie Carpenter gikan sa barangay 17. Third runner-up si Kathleen Ubana gikan sa barangay Ipunan. Og fourth runner-up si Angel Jonaline Colima gikan sa barangay Kauswangan. Kinihuman ang Coronation Night diha sa Limketkay Atrium Mall ning siyudad sa Cagayan de Oro ni adtong adlaw Sabado, Agosto 26 ning tuiga. Nasayran nga si Termis sa Makasandig, maoy na himong crowd favorite og maoy nang hakot sa mga minor awards atol sa Coronation Night.
Among the past winners of Miss Cagayan de Oro, who do you look up to and why? Again, among the past winners of Miss Cagayan de Oro, who do you look up to and why? That would be our Miss Cagayan de Oro 1994, Mrs. Karen Luch. She was a breast cancer survivor, and out of that very dark experience, she made something wonderful. She became a symbol of strength and hope to each and every Cagayanan. And I would want to be like her someday. I want to be someone who uplifts and gives light to the people who are losing hope, help by giving them a helping hand, and of course, reminding them that they are not alone in this battle. Because I am with them. And together, as one resilient Cagayanans, we will be able to face any difficulties together. Thank you so much. Ini mismo si City Mayor Rolando Clarix uy ang mitaod sa Corona Contermis. Sa laing bahin, miani og pipila kapagsaway ang organizers sa maong beauty pageant. Tungod sa kadugay nga oras sa gisugdan ang event, sukway sa gianonsyo nga alas 6 sa hapon, gisugdan na kini sa alas 8 kapin sa gabi. Misamot ang pagsaway sa dihang adunay technical problem nga may resulta sa blackout sa tunga-tunga sa event nga milungtad sa kapin kun kulang 30 minutos sa pagkaputol sa aktibidad. Apan, bisan sa ubay-ubay nga mga singgit nga bu gikan sa audience, nahuman nagmalampuson og nakoronahan ang bagong Miss Cagayan de Oro 2023. Gikan sa lungsod sa Cagayan de Oro, kini si Miles Ramos, In the Heart of Changing Lives, Brigada News. Padayon gihapon ang Brigada Foundation Incorporated sa pandawat ug hinabang alang adto sa mga kabrigada nato nga nanginahanglan og hinabang. Mamahimo kamong magpadala og cash donation sa Kabrigada Foundation Incorporated Security Bank Account Number 00003784012. Ug alang sa in-kind donation, ipadala kini sa Brigada Complex nga nahimutang sa NLSA Road, Barangay San Isidro, General Santos City. Sa mga gustong mahimong Brigada Volunteer, pwedeng mudangop sa estasyon ug magpalista. Mauka na ang naglangkob ng mga balita sulod sa 30 minutos nga nakalap sa atong mga kabrigada gikan sa nagkandaiyang lugar sa Mindanao. Mga balita ang 24 oras nga gironda sa atong mga kabrigada. Sa makausapa, ako si Dale Bartolaba, In the Heart of Changing Lives. Ug kini ang Brigada Mindanao. Miti.